Maayo gayud nga magsimba kita kada adlaw kay aron maka kaon kita sa espirituhanong mga pagkaon ang lawas ug dugo ni Ginoong Kristo kay mao kini nakahatag atong kinabuhing dayon. Atong basahon mga igsoon dili sa Deuteronomio kapitulo 7 bersikulo 9 nagaingon diri. 9 paingon sa 10. Makasalig kamo nga ang Ginoo nga inyong Dios gayud ug kasaligan. Siya sa pagtuman sa kasabutan ug walay paglubad ang iyang gugma. Niadtong dili maihap nga mga kaliwatan nga nahigugma kaniya o nagtuman sa iyang mga sugo. Mga igsoon, ang pulong sa Ginoo nagaingon diri, kung kita nahigugma sa Ginoo, magtuman kita sa iyang mga sugo, di ba? Kung kita nahigugma, pareha ka nang mahigugma ta sa atong uyab. Di ba? Kung tinuray tang nahigugma sa atong uyab, bisan utsa pay isugo niya dana ato ginagtumanon. Kay nahigugma man ta sa atong uyab. How much more sa atong Ginoo kung nahigugma ta, di walay rason nga dili ta makatuman sa iyang mga sugo. Mga igsoon, nagaingon diri sa iyang pulong, kung tumanon ninyo ang akong sugo, makabaton kamo kinabuhing dayon. Sa mga igsoon, ang Deuteronomio nagahisgot kini ug atong pagbasahon diri sa kapitulo 10 nagaingon po diri, apan dili siya magpanuko pagsilot ni adtong nagsalikway kaniya, busa tumana gayud ang tanan mga balaod ug nga gihatag ko kaninyo karon. Di siya manuko mga igsoon pagsilot sa mga tao nga wala magtuo kaniya. Sa katang mga Kristohanon kay nagtuo man ta Ginoong Kristo sa atong Ginoo, walay dili kita pagasilutan. Maka ambit kita sa kinabuhing dayon sa ang atong buhaton nga tumanon nato ang iyang mga sugo ug ang tanan nga iyang isugo kanato kinahanglan nga atong tumanon. Ug diri sa atong ebanghelyo mga igsoon, nagahisgot gini sa pagkausab sa panagway ni Ginoong Kristo. Atong makita sa San Marcos kapitulo 9, nagaingon diri mga igsoon sa pagkausab sa panagway ni Ginoong Kristo. Tapos sa unom kaadlaw gidala ni Jesus sila Pedro, Santiago ug si Juan ngadto sa taas nga bukid. Diin didto walay laing tawo gawas kanila. Ug samtang tan-aw sila kan Jesus na usab ang iyang panagway. Maigsoon, si Ginoong Kristo nag-ampo siya dito sa taas nga bukid. Busa kung kita mag-ampo mga igsoon, kinahanglan nga kanang walay tao kay aron concentrate ta sa pag-ampo. Walay laing tao diha kung hindi kitara kay nagaingon siya siyang pulong kung kamo mag-ampo sulod sa lawak ug trangkahe kini aron walay laing tao. Mga igsoon, si Ginoong Kristo sa pagtan-aw sa mga apostolis na bag-o ang iyang panagway, nausab, naputi ang tibok niyang lawas,
nagaingon pa diri nga walay makapaputi sama ni adtong nakita nila sa tibuok kalibutan. So ang Ginoo labihan gyud ka puti. Unsa man ang atong makuha nga pagtulon-an dinhi mga igsoon nga nausab kung kita Kristohanon si Ginoong Kristo naa sa atong kasing-kasing, kung kita nagatuo kaniya o nagtuman sa iyang sugo, walay rason nga dili pud kita mausab ang atong mga gawi, atong mga kinaiya, makita sa atong mga magtotoo nga kita nausab-usab kaniadto himakak ta kayo kinahanglan karon di na kung kaniadto himalikas ta makita unta sa atong magtotoo nga nausab ta wala di na pamalikas sa una di tag simba karon hinimba na ta na mga igsoon nga makita nga nausab ta kay si Ginoong Kristo nagpakita nga nausab ang iyang panagway. Kung ato i-aplikar sa atong kaugalingon, kinahanglan nga naay kausaban sa atong kinabuhi. Kay nagtuo man ta nga si Ginoong Kristo atong Ginoo ug ang Ginoong Kristo naa sa atong kasing-kasing nan mausab gid ta mga igsoon. Kinahanglan nga dili kita mahimong kapandulan sa atong silingan. Maghimo tag maayong binuhatan, dili kay kapandulan ta sa atong silingan, simba-simba man na, jakuno man na, nga wawram yapon batasad, di man maduulan, mga igsoon nga, kinahanglan nga mabag-o usab kita sa atong pagkakristohanon. Kinahanglan nga atong himuon ang maayong buhat kay si Ginoong Kristo naghatag kanato og kasiguruhan nga kung kita mosunod kaniya mutuman sa iyang mga sugo makabaton kita kinabuhi nga walay katapusan. Sa mga igsoon diri sa atong Ebanghelyo sa Kapitulo 7 nagaingon diri unya may dihay panganod nga mitungha og gilandungan sila niini og may tingog nga gikan nga ilang nadungog gikan sa panganod nga nag-ingon kini mao ang akong pinalanggang anak pamati kamo kaniya. Mga igsoon atong Ginoong Kristo atong Ginoo nagasugo kanato sa pagpamati kang Ginoong Kristo. Unsa man atong angay buhaton nga makapamati ta sa ni Ginoong Kristo. Ato baning mabati dito sa merkado ang iyang pulong sa mga mall ba mabati nato dili mga igsoon diri sa simbahan nato mabati ang mga pulong ni Ginoong Kristo diri mga to madungog sa simbahan kay ang simbahan iyamang balay ang pualanan busa kung kita mamati sa iyang mga pulong ug ato kini ikinabuhi nan ang atong pagkakristohanon muuswa gayud dili ta magpabilin nga bunsay kung kita nagatuo kang Hesukristo nga siya ang atong Ginoo nan mausab ang atong pagkinabuhi magkinabuhi kita nga mauyon sa iyang kabubuton dili ang atong kabubuton matuman kundili ang kabubuton ni Ginoong Hesukristo kay ang pulong nga iyang gihatag kanato buhi ug makahatag kini kinabuhi usa mga igsoon dasigon ko kamo nga kung kamo mamati sa pulong sa ni Ginoong Hesukristo dili nato sayangon ang pagsimba matag adlaw kay diri sa simbahan aduna ang kasiguruhan ug naa diri ang
iyang pulong nga atong mabati kanunay matag adlaw. Sa mga igsoon, kasigon ko kamo nga kinahanglan nga usab kita sa atong kinabuhi. Makita unta sa atong kaigsuonan nga nausab ta. Kay ang Ginoo andam gayod kanunay sa pagpanalangin kanato. Kasahon ako ang Deuteronomio Kapitulo 13 mga igsoon nagaingon diri. Kamay na. 13 nagaingon diri mga igsoon. Mahalon og panalanginan kamo niya og padaghanon panalanginan usab ang inyong mga anak ug ang inyong kaumahan, ang inyong trigo, bino, lana ug kahayupan didto sa yuta nga iyang gisaad kaninyo. Sa inyong katigulangan nga gihatag niya kaninyo. O mga igsoon, panalanginan. Kung kita nagsunod kang Ginoong Kristo, ang panalangin moabot kanato. Kung kita Kristohanon nga nagtuo kang Ginoong Kristo, ang panalangin moabot kanato. Mga igsoon, kung kita magtuman lang sa sugo ug nahigugma ta sa gatong Ginoong Kristo, ang panalangin moabot kanato nga walay puas. Matingala ka na lang mga igsoon. Asa gikan ang mga panalangin. Pero nagaingon depende sa atong kasing-kasing. Kung kita mahinatagon sa atong mga magtotoo sa mga kabos, ang Ginoo dili gayud manuko pagpanalangin kanato. Labi na sa atong paghatag sa atong tithe sa offering. Sugo kana sa atong Ginoo nga ang ikapulo iyaha busa ato gyud ang ihatag kay nagaingon siya sa pulong niya, ang unsay imong gitanom imo gining pagaanihon. Sulti lang ko gamay mga igsoon sa tithe sa offering. Ako nagsugod og tithe sa offering. Kuan pa ko acolyte or aser. Pero meron ako aser gyud ko diri, aser. Hantod nag-acolyte, deacon nya hantod karon na ordinahan ko pagka-deacon 2004. Isa na karon 2021. Pila na katuig. Sa sige na ko hatag og tithe sa offering. Murag wala lang na ako ba. Pero ang panalangin sa Ginoo, pirmi gyud. Ilikay ka niya sa mga katalagman o sa sakit. Kung naay sakit man, dali ra maayo kay may proteksyon ng Ginoo. Mo kana ang kuan sa tithes and offering mga igsoon. Sa dihang nagtrabaho ko sa layo, nay panahon nga kuan gisuwayan gyud ko sa Ginoo. Ang among gisakyan nga among truck nga among gigamit hapit na mahulog sa pangpang. Gamay na lang gyud, nagbitay na ang isa ka ligid sa pangunahan. Pero wa man gyud siya maunsa. Nakakanaog pa man gyud mi, pero wa gyud siya matagak. So, nagaingon ko ang Ginoo andam gyud kanato panalangin og magbantay kanato sa tanang panahon. Kung kita kinasing-kasing lang nga magtuman sa iyang kasuguan. Sa ang tithes and offering importante mga igsoon. Pila na katuig na kong tithes and offering. Pagka-hospital ni sila, diha pa ko nakaingon nga maayo gining naitay itanom kay naagi tay anihon. Kay kung wa tay itanom,
wa gitay anihon. Sa kapag hospital ni sila, pilay among gasto 100,000. Pero at dili to amo nga kwarta sa Ginoo. Sa mga igsoon, kasigong kamo nga bintas kamo mga batanon pa magtanom gid mo kay panahon sa matigulang na mo na nagyud mo'y anihon. Pareha magtanom kag mangga, pila ka tuig na ayha mamunga. Dili dayon ta makaani sa atong gitanom mga igsoon. Dili pareha sa kalibutan nga magtanom kag mais, 3 ka bulan makaani na ta. Pero sa Ginoo andam na niya sa panahon nga ikaw lisod na. Ayha pa na siya mamanalangin nga makaingon ka maayo gid ang Ginoo sa akong kinabuhi. Kay unsay mong pangayoon ihatag niya kung aduna pud kay gitanom. Dili ang Ginoo pareha sa kalibutan kung tanom ka kung tanom ka pila ka tuig ay pa ka makaani. Pero sa Ginoo sige ang panalangin. Pag abot sa panahon nga ikaw nanginahanglan og dako-dako nga kantidad, ang Ginoo magpanalangin gyud nimo. Ipahiluna sa Ginoo ang ug masulbad gyud imong problema. Usa angay kita nga naay kabag-uhan sa atong kinabuhi isip mga Kristohanon. Kinahanglan nga parehatan ni Ginoong Jesucristo nga nausab ang panagway dili ang atong pagkinabuhi ug ang atong mga gawi mausab-usab. Kay mao kana ang katuyuan sa Ginoo nga kita mabag-o sa atong kinabuhi. Biyaan nato atong mga daang kinabuhi nga dili maayo atong pulihan sa kinabuhi nga nabag-o ta sulod sa atong kasing-kasing. Kay si Ginoong Jesucristo uban kanato ug niya kanato ug kita nagtuman sa iyang mga kasuguan. Mao na Ebanghelyo palihog manindog